guys, good morning. Good morning, B. Good morning. Today is July 11. Moving up na ni. Excited na ka, B? Excited na ka? Mapagkakatulog sa pulpon. Anca? Mapagkakatulog sa pulpon. Ano ka? Mama, utog ka. Bakit ito sa telepoy pa? Anca, nanig sa ka, B? Sa stage? Asa ko? Dito ka sa pikas. Sa stage ako sa pikas. Okay. Gutom ko pangala ako. Ligo na ka. Maligo ka ka. Ta, ligo sa amin, guys. I-vlog rin yung dili-uli. Mag-open mo, mag-unbox. Ready na slik si Ana. Nag-make up. Excited ka ba? Ha? Uniform na sila. Sa una tayo magtuga-tuga man to. Karoon na. So, dara pag ako ang so Pulma magkahanglat be. Ay. Hi ka be. Hi. And I'm ready to go. Kana ramang isa kay bag atong isa. Ato na mi guys. Congratula 15 awardee and Golden Heart awardee. Next for Best Corbetta, Charger awardee and Triple Crown awardee.
Dami mulberryhan guys. Ala! Daga nagbunga. Nagdaan tagag panaksan bikaw kay tang ikuan bisud bi. Kaya daga nagbunga ka ni oh. Lira. Ikaw ra kay naglutos Mama Julia. Hmm? Itam isa ra ba na ko na be? Di man mo, isa mo age. Ana, nay. Saka na be. Ako na ba panaksan? Nga itong Mama Julie, nagbunga guys. Dali na, dali na. Di ko agbunga ni. Dala si ate, yuli na. Dali na, dali. May biyabas da, gahapon jud ni. Dala si ate. Di ram ta ka kaon. Bata, hi. Hi. Hi! Karang tambo, raka cute. Hi, what's your name? What's your name? Yuhan. Sunod-sunod na mo. Dali na, balik ka rin. Kaya dala si ate, are. No! No. Ate, liksi, are, dali, are. Dali na. Okay. Oh, ate, liksi, uli na ito. Di na kakagi, anak. Sila po kay mayayay ate. Ang ibang guys tamis, ang ibang aslom. Dali si ate, dali. Ang uwan na ako kasi. Papasliksig kuan. Na. Panaksan. Ali be. No! No. No! No. Ali. Ay, nahug na. Huh? Ito na itong ilik dan eh. What? Sabiri. Ay, di panguha nila eh. Stop! Ay, bugbong mo to. Dahil gidaghan niya. Kana guys. Ali be, di be. Majabu be. Ali be. Hawiri! Hawiri! Hawiri gani. Aslo mo na. Ag-uban tamis. Ang kanyang yani pa. Pero kung yana na. Ay, ano nang hawag na guban. Awi! Eat. Eto no, Eat. dede. Eat. Eat. Ah, ya kan itu. Hi guys, Clara. Wala maaf na ala. Na, Malbiri. Kalabiyada. No! Ah. Tata, enas papa Kaon na. ka di. Sakay dum. Alman ko. Kaon la. Kanina. Ah, uli na ko ay. Tum is. Ah, uli na ko apa ko paparo. Dali na. Ay, tama ka. Dali na. To ato sarang kanila. Tuna sila si ate. Ga naglimon sito oh. Lakot pa. Lubos dalgana. Ikasap ang kang kuya na. Be. Ang daghanan rin ng isda. Na. Hala, nalagi lamig color da. Takpan be. Nagtago raday si Jada. Guys, takpan. Labtunan ka dyan. Narandaghan na. Para man si Jada. Sana di naman ka dyan may lahag. Way isda pero daghan day si Jada. Saan ka ning leksig dala to dako to ah. Nga man may aquarium sa bahay. Gusto magadyan nila magbuhig isda. Daghana jadi ay. Namira ba si dyan ay sugpurma? Pida rin.
Nga ba pod? Hindi ara dari tanan. Dago.